Kini ang akong suliran. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artistang makatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Abigail, hingkod ang pangidaron. May hinigog mga o sa kalangyaw o buntis ko karon. Taga Cebu City ko. Punto legal kining akong suliran, kabahin kini sa akong uyab nga kano. May kalit manggod nga panghitabo, imbis nga nag-process na may sa akong visa, aron inyong hisamtan, ingon inyang mga panghitabo. Pagod sa akong amiga. Siyempre no, magsugat kita karon sa airport sa akong pamanhunon. Pamanhunon yun? As in? Siyempre, plano na ba yun namong magpakasal? Bisan sa nagchat-chat pa mi, mauman gani nga moanhi siya sa Pilipinas, aron maila-ilan niyang ako maginikanan o pamilya. Naon, may afam. Huy, inaon niya ako kung mausap ang imong nahuna, anang Amerikanuha, inikita ninyo ha? Kay ang kunon ko na. Ay, excuse me, Bayot. Di nagyod ba o sabang akong hunahuna kang Floyd? Mahal ko na siya, Yots. Bisan unsa pa siya, inikita na mos personal. Dili na mausabang pagtanaw pagbati ko niya, Yots. Tungod kay, sayot kong mapersonal o chat man lang, buotan siya. Siya na gyud ang akong forever. Naol, may forever. Oo, sige na, oy. Pero di ka na. Naanan si Kenan nga, akong gikontak aron sa pagsugat na to sa imong afam sa airport. Sige na, Bayot, anak. Ka-excited na kay kung makitang akong langyaw nga pamanhunon. Asa man ang imong afam, oy? Dili ka hanis ka? Simba ko kadiha, Bayot, uy. Nalugutang mas scam ko. Amaw, mangkakauy. Kahibaw ko sa tanang detalye siyang flight, Bayot. Hala, tara ay! Sino ka na may gawas? Floyd! We're here! Hain ko si Ana, oy! Kanao, kanagong may way back na ako. Nga naguroy siyang bagahe. Honey! Naol! Mga klaro, bisan layo pa kayo. Puro paminaw ko, no? Masking anino ni Floyd, pamilyar nimo. Of course, Bayot. Ay, di na siya. Sige! Chula na layon mo. Ay, sugatan sa naka siya, Bayot, ha? Honey! Oh, Abigail. Oh, you're more beautiful in person. Honey! Naol! Kapyot yan! Ilang daoy? Honey. Honey, my best friend. Yan ka. I knew him. He's always in your pictures. Your partner in your TikTok videos. Yes, honey. Nauroy! Himan ko niya, oy! Lalaki gina ko. Hindi, ay. What does he say? Ay, da. Ay, Dada! Do you have a twin stage? Can I have him? Funny, man. Di ba naman sa noon ko? Sa bago ko nga basta. Isip ko kayong tao. Ba't man kang bayuta ka, uy? Ang tala mo, uy. Tigigutom na ko. Makakaano dyan tayo ning ugay-gay, girl. Nga diyan ang mo. Afam. Amiw. Abby. I love you so much. Buhaton ko ang tanan aron dili ka na mangita paglain, Floyd. Kumusta inyong first night din sa first class nga resort and hotel? Amaw ka? First night ka dyan. Ang pahiyong baya. Kalarong contented. Uy, hay naman ron. Nakatog taon. Ha? Ipalabaanan ko din ni mo. Gibuhat na ko ang tanan Bayot aron masatisfied jud siya. Ug kun mahimo sa iyang pagbalik sa States, mabinlan ko niya og anak. No? Sigurado ka na jud di ay ni Floyd? Ha?
Abigail! Buutan kayong akong uyab nga kano. Maong na-inlove na dayon ko niyang daan bisag chat-chat pa mi permiro. Mary siya sa Pilipinas kay nagplano naming magpakasal. Apan mibalik pa siya sa States samtang nag-process may samong papers alang sa confiance visa. Unya. Sayo ko mong nagsuka. Kainas pang ginawaan maoy. Permi naman yun ni. Unsa? Uy, di ka kamabdos sa bigil. Mabdus na ko, ma? Pastilan og mabdos ka na bigil. Ay, kalipay na ako, ma. Unsa? Kalipay na ko nga nabinlan kong anak ni Floyd, ma. Magpalig-on ni sa among relasyon ni Floyd, ma. Musamot nga, dalion niya pag-process ang akong fiancé visa kay duha naman mi nga paabuton niya sa States. Abigail. Ay, ang akong cellphone. Uy. May morning greetings ni Floyd. Mauman nung taning una na kong i-check mabuntag. Matag-mata na ko. May morning greetings na dayon ko kika niya. Busy lang git siguro siya. Ha? Nabala ka na ba ko bayot ay? Kay waman sab siya mag-online oy. Naunsa ka siya? Di ba nga, nasultihan naman to ni mo siya daan? Namagdos ka na? O bayot. Hala! Ni atos nagatong Amerikanuhan ni Mulday! Unsa? Simbag ko kabayot oy. Ug di ko mo to ana. Diliingon ana si Floyd nga akong nailhan. May na namong sabot nga magpakasal mi. Nalipay pa bang gani siya nga akong gisultihan nga may maabot naming anak. Mong dili mahitabong talikdan ko niya sa akong sitwasyon karon. Oh, hey! Wait! Nahila ka naman gulong maayo diha. Bika ni Be, anaon na ka sa inyo. Wag yun? Unigin siya message bayot. Nabala ka na yun ko. Oh, may message na. Ay, salamat! Basahan na yun. Hindi man ni si Floyd. Hi, Abigail. This is Murphy, Floyd's close relative. Sorry to inform you that Floyd just passed away. Uy, unsa ko no? Hindi sinuod ba yun? Unsa lagi? Ay, mamatay si Floyd! Magpagkasal pa miyot! May maabot pa ming anak! Ha? Namatay si Floyd? Mitaliwan lang ukalit ang akong fiancé nga usa ka US citizen. Padung na unta may mag-process akong fiancé visa. Na problema ko kay buntis ko. Ang akong mga pangutana mao kining masunod. Unang pangutana, kung mga anak na ko, mabutang ba na akong pangan sa akong pamanhunon nga usa ka US citizen sa birth certificate sa akong anak nga kalit man siya mitaliwan nga wa pa mataw ang among anak? Ikaduhang pangutana, madabas akong anak ang apelyado sa iyang papa bisan og mitaliwan na kini? May katungod ba unya ang akong anak nga manunod sa unsa may napundar sa iyang amahan? Ikatulong pangutana, pwede ba nga magpa-DNA testing ko inikawa sa bata as proof of paternity? Pwede ba na akong magamit ang results para mada sa among anak ang iyang apelyado sa birth certificate sa bata? Ikaapat o katapusan,
Unsa may pamaagi or steps nga pwede na kong buhaton or mga documents nga need na ako i-provide para madasa akong anak ang apelyado sa iyang papa or maskin mabutang lang sa iyang birth certificate. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Abigail. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal. Mga personal na to mga problema, ato ang mga pagmaoy dinha og ato ang mga kasakit sa atong mga hinigugma og napakyas manggani ta guys. Sige lang, napailain, sunod na pod, no? Thank you next. Ana na lang gunagod nga no bago di ay ikaw ray laki din ha, ikaw ray babay, oy bubito na lang ingon daghag isda na ay mulmol na lapu-lapo na bangos, danggit, barilis, daghan man ganing isda karelasyon pa ba, o di ba? So padayon lang, langoy, lain-lain lang ning direksyon na to ang paadtuan, di ba? Importante, malipayon ta, mapasalamaton ta sa matag unsang grasya ang atuang nadawat. Of course, sa katong mga gusto nga mopada sa ilahang mga suwat ug suliran diri nato, naatay lain-laing pamaagi, natay email address nga suliran_612@yahoo.com. Nasa tay Facebook account nga kiniya nga kong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Letter sender, tago na to sa tagpatago ba ni siyang pangan, be? Si Abigail. Gipadasa kini ang akong suliran from Cebu City. Hingkod ang pangidaron may hinigugma nga usa ka langyaw ug buntis siya karon. Uy, God bless you ha, taga Cebu City ni siya. Punto legal kay kabahin sa ihang uyab nga AFAM. Kano yang nakabutang dito. Pero ang tawag ana di naman kano. AFAM. No? May kalit man good nga panghitabo muno imbes na nagprocess na sa siyang visa na naaman to, naatutong na paminaw sa drama. Sus, ni atras, hala, kay nato'y nahibawan, kay mag-process naman unta sa siyang visa. So, una niyang pangutana, kung mga anak nako, mabutang ba nako ang pangalan sa ako ang pamanhunon nga usa ka US citizen sa birth certificate sa akong anak, nga kalit man siyang nitaliwan ug wala pa mataw ang ilahang iyahang anak. Pwede nimo isuwat pero blanco ang date of marriage, unya di pud niya mada ang imuhang di pud mada sa bata imuhang anak, no, ang apelyido sa Amerikano, not until he will recognize, no, and acknowledge din sa likod nga portion sa birth certificate. Pero yes, pwede nimo masuwat kay para at least, no, nga kung mag-trace na ta ngadto kung asa na ning amahanang ni Kagyo man unsa mang panghitabo ngo nga mao man di ay nahitabo. So mo na ni nahitabo ro, no, so nawa man, so muna, dili pag ninyo pwede mada ang apelido, no? Kaduhang pangutana, madala ba sa akong anak? Ako na natubag ha, nga di madala sa anak, no? Kay nitaliwan man ni. Kunya, may katungod ba ang iyang anak nga manunod sa unsa may napundar siyang amahan? Medyo lisod siya kay wa manggod ta naapdan sa pag-acknowledge. Kinahanglan manggod unta to nga ma-acknowledge gyud siya. Kay that is the proof of the paternity. Without proof of the paternity, dili ta makakuha. At most ragyod na butang nato nga siya'y papa pero di man good enough kay di man mo minyo kinahanglan gyud niya nga ipa-acknowledge. So mao lang gyud na. Mo lang po nay problema nato diha. Ikatulong pangutana, pwede ba nga magpa-DNA test ko inigawa sa bata as proof of paternity? Pwede ba na akong magamit ang results para madala sa among anak ang iyang apelyido sa birth certificate sa bata? Ang apelyido kinahanglan voluntary nga i-acknowledge sa amahan. Dili pwede unless maadto tag korte niya mo file tag court order for the recognition or for the paternity, no? Ang problema saon pa man nato pagpa-acknowledge nga ning taliwan naman,
no, medyo lisod-lisod na unless sa Amerika na ay specimen sa ilahang DNA, no, ang fluid ug ma-prove na nato diha dapita. O kana siguro basin pa lang pero murang tungason slight ha. Murang layo-layo tag-abtunon ani guys, pero sige lang. Why imposible, pangitaag paagi, at least kibaw ka unsaon. Ikaw pa to katapusang pangutana unsay mga pamaagi or steps nga pwede nako buhaton or mga documents nga need nako i-provide para madala sa akong anak ang apelyido sa iyahang papa or maski mabutang lang sa birth certificate. Mabutang siya, like I said, pwede. Ang pangutana, will that be enough proof para makaklaim ka ang akong tubag yun ana dili? No, kay kinahanglan man gud i-acknowledge. But if naay laing proof, no, pananglitan, nagsuwat, nag-date, naminyo mo, nabuntis ka, or naay mga pag-acknowledge, no, nga naa siya, or ang pamilya mismo mo recognize nga siya, di man ganin niya mada ang apelido, at least basin sa binahinay, mahatagan pa di ay, no, we really don't know. So, let us try to see it that way. Ato daw tan-awo, no, kung pwede ba, okay? Mga suking tigpaminaw, hinaut unta, no, nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa tuang programa, kiniyang akong suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw. Mana so sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Irene. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay niining akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, Torn Between Two Love. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon mo kining usa ka babay nga taga Katarman, Liloan, Cebu. Ang atong matatampo nagdasingan nga Irene. Love, alas 6 pa man ang misa. Nganong sayo man kayo ta din simbahan? Alas 4:30 pa man. Ay, love. Oh. Ngano ka? Naa kay problema? Love. Unsa ko nimo kamahal? Unsa man ang pangutana, love, uy. Syempre. Love na love na love na love na love kaayos tanan. Oh. Ngano ni doko ramang ka, love? Na kay gustong isulti? Love. Di ba magkagunsay gusto sa akong pamilya, di ba? O may baho ka, nganong gikontrahan ka sa akong ginikanan. Oo. Kay gusto nila nga magpari ka. Pero love, wa sila nahimo kay ni-fight ka para natunduha, di ba? Oh, love. Ni-fight ko. Pero love, di na nako kayong supako na akong mga ginikanan. Unsay buti mo ipasabot, Raymond? Love, magkigbuwag na ko nimo. Kay magpare ko. Unsa? Mao ka na. Seryoso? Sorry. Pero
ayog kalimot nga love kay tika. Bisan pag di na ta magkita, di mawa akong love nimo. Sorry kayo, Irene. Day, Irene. Kung love pa ko niya, diliot ako niya pasakitan. Pero ako makasulti niya, ana, day. Kidili ko gusto magsadelfish. Unsa may laban ako. Ginoo ang akong karibal. Og dili ko gusto makikompetensya sa Ginoo. Tungod sa iyang gibuhat, no? Mahadlok na lang hinoon ko musod sa simbahan. Mahadlok ko mahinumdum sa kasakit. Kay grabe kasakit ang iyang gibuhat, day, uy. Sakit kaayo. Basta pinagid mo, para ka mo sa usag-usa. Sige lang, day. Ingon sila, kung naitaw nga mawa, naitaw nga moabot nga mas better pa kaysa ni Raymond. Pero, day, diligapon ko magpakawa sa paglaom. Magpaabot ko ni Raymond. Magpaabot ko nga mobalik siya. Day, Irene. Everyone, let's congratulate Irene, our new HR. Thank you, Mom. Thank you, everyone. Day, mabisi na ka, day. Kay HR na ka. And for sure, maka-move on na ka. Amaw? Kusog kasuwan, uy. Ang saon man ako pag-ulian, eh. Basta na ba kaayo ko? Miss, siyang tagpayong mo. Salamat, sir, ha, pero basta naman kung kayo ko. Malasa na ako, uy. Ako swerte. Ha? Swerte ko. Kay kung nuwa pamuwan, di ko makapagitag paagi nga matagad ko nimo. Ikapilanan ako ng bantay nimo nga magatang og jeep ni Miss. O dugay ako gusto makigilailan nimo. Clyde ko. Irene. Pwede na ko makuha imong number, Miss Irene? Ha? Unya, moto. Sige na mig text-text o tawag-tawag. Unya, iya kong ihatod sa bay. Dili na kayo ko laayon kay nanamon ko'y kauban permi. Ay, mao ding blooming na kaayo ka, ha? In love na ka, te. Ganahan ko niya og malipayon ko karon. Mao na. O kung manguyab ni mo, sugta dayon. Oh, ha? Kisugot ako nimo? Oh, Clyde. Yes! Oh, yes! I love you, Irene. Hoy! Happy 3rd anniversary, mahal. Happy 3rd anniversary pod, mahal. Oh, ingon ka. Managkot ta maong gipailis ko nimo. Dili pa ta mga to. Mahal, nagsabot na tandaan ha, nga dili ta. Lagi. Di ta banood sa simbahan. Mahal, actually, dili ta man lakaw. Ha? Gipailis-ilis ko nimo niya. Anira dita sa bahay? Mahal. Oh. Mahal kay tika. Tulo na ta katuig. Og enough na para nako na makaingon ko nga ikaw na gyud ang babae nga akong gipangandoy na makauban sa tibuok na akong kinabuhi. Will you marry me? Mahal. Mahal. Yes. Yes. I love you. Thank you, mahal. I love you too, mahal. Mahal, wa pala ikaw umabdos, no? Bitaw, no? Ganahan kayo kung makabibita. Mahal, pa-check up ka ta. Oh, sige, mahal.
Unya, inig-out na to gikan sa trabaho. Diretso tapat check up. Niya na ang result. Unsay result, Doc? Kinsa may na problema na mo sa kumbana. I'm so sorry. Pero si Mister ang naay problema. Ako? Huwag ko'y ayaw! Huwag ko'y kapuslanan! Mahal, sakto na! Mahal! Biyahin lang ko, Irene. Huwag ko'y kapuslanan! Di ta kayo mong pamilya tungod na ko. Kay paong ko! Nagkabatik ka? Paong ko! Mahal, ayaw pag-ingon anak. Good! Bisan pagbaog ka, pero dili na rason para bihaan di ka. Daganong paagi mong gusto na itong magkaanak. Pwede tang mga dapog bata. Mahal, ayaw pagpakawa sa paglaom. Please, sakto na. Mao ba? Kaluoy ko. Mao lagi. Nag-uol sa baya ko. Pero mas grabe apektado si Clyde. Kay gusto na niya nga naami anak. Mao day nga murag lutaw kaayo karon. Murag kagwa sa imong kaugalingon nga motrabaho. Mao gyud. Unsa may sulti sa atong manager day bahin sa nipahawa nga tabahante. Mag-hire taglain? Oo, day. Next week, mang-hire na kuno ta. Ay, I hope ma-okay na imong bana para makakonsentrate na kasi imong trabaho. Ikaw ra ba to'y tig-interview? Hinaot pa unta. Day, mauna to tanang applicants, no? Kay mauli na ko. Ay, napay usa, day. Naawahi man siya. Ako nilang gidawat, kay di pa man sad cut off. Siya nalang mahatag ni mo siyang resume, ha? Ayaw pagdali-dali og uli, good? Sige, good. Pasudla na siya, day. Good afternoon. Have a... Oh. Raymond? Irene? Uy, kumusta? Your resume. Nia. It's been a... Very long time. Yeah. Kumusta ka na? So, you're applying for... Kumusta? Raymond, ako maoy mo interview. So please stop asking me questions. Sorry, gusto lang kumibaw kung okay ra ka. Okay ra ko. Okay na? Happy? Sorry. Sorry na sad? Maunay last na kong nadungog ni mo. O mao sa na isulti ni mo na ko karon? Wa ka pul anak nga word? Sorry? Okay, let's be professional here. So, based sa imong resume, nagtrabaho ka sa abroad year... Oh, di ba mauni nga year nga nakigbuwag ka na ako? Huwag mo din pagkapari. Nilarga ko sa laing nasod. Ah, okay. So, nag-give up ka sa atong relasyon kay magpari ka. And then, waday ka mo dayon pagkapari. And nilarga ka sa laing nasod without telling me? Sorry. Sorry na, sad! My God, Raymond! Huwag tangan ako na imong pagsigig sorry. Say sorry kung sincere gid ka. Dili lang tungod kay nakasa ka. Irene, panginawa ko... No need. Klaro na nako karon. Nagihimo ra din nimong rason ang pagpari para magbuwag ta. Ha, nice! Natuman ka mong gusto. Oh, noon, for sure, wa man gyud ka magmahay, no? Kaya natuman gid ang imong gusto. Nakalarga kas laing nasod. Mas gipili gid nimo imong career kaysa sa atong relasyon. Oh. Pero, mao to'y pinakasayop na kondisyon. Sayop? Dili, uy! Wa kay sayop, Raymond. At least, ikaw natuman ang imong gusto. Og ako, na-promote ko sa akong trabaho. And look at me now.
Ako pa mo ini-interview nimo. Og naaran ako kung dawaton ba ti ka o dili. Irene, dali aran ako pagbuwag nato. O gani ikaw may hinungdan. Nganong ako mo padayon pagkapari. Ay, wow! Ako? Nag-joke ka? Kung tinuod nga ako mo hinungdan, ibalik unta ka na ako. Nagpakita unta ka na ako. Wa unta ka mo larga. Kay baba kag pila ko kabuhan nga nagpaabot nimo nga mobalik ka, ha? Unya karon may bawaan lang nako nga wa giday ka mo padayon pagkapari. Di ko gusto ikaw may basulon sa akong mga ginikanan. Nganong wa ko mo padayon pagkapari. Mao nagpalabay una ako og pila ka tuig. Pero wala na akong nahibawan nga minyo na ka. Mao na nga anak ko nagpakita nimo. Kay nahibaw kong malipayon ka na sa lain. Pero bisan gamay, wa makuhain akong love diya nimo. Ikaw lang gyapon akong gimahal. Raymond. Pero ini nga itong pag nagkita karon. Basin og tuyo na lasad ni. Aron magka-istorya ta. Aron doon na tayo closure. Og aron sad mahibaw ka. Nga bisagwa na ta. Mahal kay apon ti ka Irene. Excuse me. Raymond. Mahal kay apon ti ka Irene. Dili bawa si Raymond sa kong huna-huna. Wa pa gid ay ko maka-move on niya. Mahal? Mahal? Naunsa man ka, uy. Hubog na sad ka. Pila na ko kakaadlaw nagsige gubog-hubog. Ug dugay kay ka mauli. Oh. Bantay day ka. Wa na mangugas imong kaugalingon ning ngaging mga adlaw. Clyde. Biyahe na lang ko, Erin. Wa na rason. Padayon pa ni nato. Oh. Kinsa man ni? Hello? Love. Oh. Raymond? Hubog ka? Asa ka? Dali. Higda na. Huwag ko lang kadadaan ni mo. Diniragis motel. Love. Kimingaw na kay ko. Ay, kung biyahe, please. Oh, Raymond. Love, please. Raymond. Naginahitabo naman ni Raymond kapi. Ang kuno na ako. Gimingaw sa kayo ko diya. Diyos ko, kada kong sain ang akong kibuhat. Usa naman na ikabuan nga. Wala ko tungahis akong binuwang sakit. Oh, dili ka. Magpiti ko. Diyos ko, positive. Mabtos ko. Unsaon man din ako. Oh, si Raymond. Sultihan ka na ko siya. Oh, hello, Raymond. Magkita ta. Ha? Mabdos ka? Ug ako mo'y amahan? O, Raymond. Kaya imposible si Clyde ang amahan. Baog siya. Yes! Yes! Nalipay ka? Raymond, akong sayop ang akong gibuhat. Ang atong gibuhat. Minyokot ko. O sa kay batiyon sa kumbana no, kung may bawa siyang mabdus ko, na may bawa man siyang dili siya makaanak. Unya, unsa may plano din mo, ha? Dakong sayop nga nakita patagbalik, Raymond. Ilabi na nga naapag kinahitabo na to. So good karon. Ayaw nagpakita na ko, Raymond. Magkalimtanay na ta. Usa? Unya si Clyde. Ang imong bana.
Makigbuwag ka na ako. Oh, Clyde. Sorry. Tungod ba ni Raymond? Mabdos ka. Ug siya ang man. Clyde, ganun. Nakita na ko ang pregnancy test sa basurahan sa CR. Ug nahibaw kong tili ako mayaman. Clyde, I'm sorry. Abi ni mo. Pagkakita na ko sa pite, kaingon ko nga, andam ko mudawat sa bata. Di lang kamawaan na ko, Irene. Irene? Mahal ka. Hindi ko gustong mawahan ka na ako. Pwedeng magsugot ng paalik sa sinutanan. Tawag ako bisag unsa. Pero andam kong dawato ng bata. Dili naman pwedeng akuon ang bata nga bunga sa akong pagpakasa, Clyde. I'm sorry. Pero magkalimtanay na lang ta. Mahal nako si Raymond, ug mahal sad nako si Clyde. Pero pareho nako silang nasakitan. Maong wa ko gipili nilang duha. Mas nag-focus na lang ko sa akong anak. Dili na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mga kitang mga hikalan, kaagi ni Irene nga taga Katarman, Liloan, Cebu. Uban sa awit nga iyang ipangayo. Awit nga nagalahan, torn between two lovers. Torn between two lovers. Ang maong kaagi gibatan ng duwa sa radyo ni Carol Marie Hekain o gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala, mga sukin di paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papara sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod gayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Rosemary, 18 years old, single, ug niya magpuyo sa Valle Hermoso, Negros Oriental. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong birth certificate ug sa akong PSA records. Kay wa man gud kini magkatukma. Aron inyo hisabtan, sugdon ko diyang mag-elementary pa lang ko. Ingon ini ang mga panghitabo. Ay, Rosemary, pangandam na kay magpa-enroll ta. Yay! Mas-school na gyud ko! Di magkat sa school, ha? Ang eskwelahan, dili playground, day. Maong dili magduwa dito. Magtuon. Di ay pwede magduwa, ma? Oo, naaman mo'y panahon sa duwa. Sa recess og ting paniud to. Pero, ayaw na pagduwa, uy, kay panington ka. Nya mahugaw pag yung uniform nimo. Manimaho pag yung kang adlaw inigpauli nimo. Ay, dili di ita pwede ka duwa. Mato kasi eskwelahan, aron magtuon. Dili magduwa, Rosemary. Okay, mama. Sige na, na. Magpa-enroll na ta. Next. Ay, kami, sir. Rosemary, alik na. Requirements. Dera, sir. May birth certificate na ning bata? Oo na, kayo, sir. Oy, dera, sir, oh.
Nataw ba ining bata, sir, nga dili pa mi kasado sa kumbana. Pero, gi-acknowledge ni siya sa kumbana, sir. May gipirmahan siya Luis sa birth certificate. Oh, wala na problema. Apelyido naman kaha siyang papa yung gidain ng bata. Oo, sir. Kanang nakabutang diha. Okay, sige. Okay na ni. Salamat, sir. Tanaday. Enroll na akong bibi. Kailan ko tagag baby papa? Kay mo school na baya ko, mauwaw ko. Agoy, nagtinaga naman ng anak na to, Los. Saan man, na-enroll lang di siya? Oo, human na, uy, ganina. Oo, may enroll. May gipangayo nga requirements. Siyempre, doon naman yun na, uy. Labi na ang birth certificate sa bata. Oo niya. Okay na to yung birth certificate. Now, wa pa ba yata magkasal dihang natawo kini si Rosemary? Idawat mas maestro, edi okay na siguro to. Oh, mayo hinuon. Eskwela ka na gidi ay, Rosemary. Oh, papa. Okay, excited na kay ko nga musugod ng klase, papa. Ma, pa, nag-enroll ko na ako sa high school kay magkinahanglan ako noog PSA birth certificate. Ha? Unsa naman sab na Rose, uy? Ay bawo ko, anak. Lukat to na dito sa PSA. O naman na requirements ko dron. Kanang birth certificate nga gikan gud sa PSA. Ako ray, lukat, anak. Aron nga makapa-enroll ka na sa high school, Rosemary. Ay, pagkadali sa panahon. Mag-high school naman din ka, Rosemary. Oo, ma. Okay, excited na ako nga magpa-enroll. Karon, kung makalukat na si Papa ni mo sa imong birth certificate. Yan na ay. Si Papa na ni mo ay. Hello, Dong. Ano sa naman record ni Rosemary diri sa PSA nga dili man ni mao? Ha? Ang iyang apelyido. Mao man ang iyang middle name. Unsa? Recorded by Splander Gaming. Wagay ko kalibutan kung giunsang pagkaunsaa nga nga akong apelyido sa akong record sa PSA, mauman ang middle name. Hasasad sila si mama, naglibog sad ko na unsa. Kay sure man sila si papa, nga gitarong nila og fill up ang akong live birth pagkatao nako. Og nipirma ang akong papa, pag-acknowledge nako nga iya gyud kong anak. Unya. Giyon sa ba na niya pagsuwat dito? Kang ako namang hinuong apelyido ang ilang middle name sa pangan ni Rosemary. Na, ambot yun anak kung nganong naingon anak na, uy. Dili ko kapaday ng eskwela, ma. Eskwela, uy. May ato ning sa... Naunsa din ang akong birth certificate, ma. Ang apelyido lagi nimo. Mao ang akong apelyido. O ang apelyedong papa nimo, mao na hinoy na himong middle name na Baylo. Ha? Aw ka na lang isuwa yung hatag dito sa imong maestra, Ros. Kayo saon? Mo naman naghatag sa PC sa paglukat nako. Nya, dawaton ka ni sa akong teacher pa. Saon na ka na may gihatag sa taga-PSA. O gipangayuan man kakaana sa imong maestra. O di ka na lang ihatag. Uy, mao ba? Uy, kada kong problema ani, Rosemary. Mao ba, ma'am? Kay sa imong records baya, sukat pagsugod ni mo eskwela sa elementary. Kang papa ni mo nga apelyido ang imong gida. Unya, unsaon man nato ini? Nga ang gikan man sa PSA ang angay natong sundon. Mao man ganing nangayo gid mi og birth certificate ninyo nga gikan sa PSA. Hello, ma'am. Unya, unsaon din na nako? Unsa maning nakabutang ani? Legitimated of subsequent marriage of parents on December 27, 2005.
2008. Unsam na siya, ma'am? Isuway ko nun ninyo adto sa PSAB o baka sa munisipyo. Aron nga magayran mo sa inyong angay buhaton. Nya unsaon man na, ma'am? Ipausab na? Sus, dako arabag magastos pagpausab aning apelyido. Kay kasuhon pa man ni. Unsa? Kaso? Uy, asa man taw tag-igasto para kaso, Rosemary, uy? Nya, ma. Unsaon man, ana? Makaundang bakusa akong pag-eskwela. Nagsige pa ko og eskwela, pero nahadlok ko kung dili ko makagraduate karon sa senior high tungod ning akong apelyido. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, okay ra ba nga magdako sa apelyido sa akong papa bisag dili pakasal sila si mama pagkatao na ako? Kay nipirma man sa likod sa akong birth akong papa nga gi-acknowledge ko niya. Ikaduhang pangutana, pag high school na nako, gipangayuan mi sa among maestra og PSA birth certificate. Apan ang resulta, kay ang akong apelyido sa akong papa, mao naman hinuon ang nahimong middle name. Nga naman kadi ay ni. Dako ba ning problema, ha? Ikatulong pangutana, unsa man say buti pasabot aning nakabuta nga legitimated of subsequent marriage of parents on December 27, 2008. Ikaupat nga pangutana, unsa may akong buhaton nga mo graduate na baya ako sa senior high school? Pwede ba ko nga mag-promissory una ko sa dili pa ko kapausab sa akong apelyido? Ikalima og katapusang pangutana, kung magpausab ko sa akong apelyido, asa man ko moduol og pila man sad ang manggasto? Kung dili ni mapausab inig-abot sa panahon nga motrabaho nako, magka-problema ba ko inig-process nako sa mga benefits? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Rosemary. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako today ang mohatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problemang may punto legal. Ang medical nga mga concerns, Dr. Rene Obra to your rescue and at your service. Busa ay nagpagdugay-dugay ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Puwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain klase-klaseng pamaagi gyud guys kung unsaon nyo pagpadala ang inyong mga suwat o mga suliran diri namo o saragay hangyo namo. Kumpletuha ang mga detalye, hinungdan, sinugdanan anang inyong mga pangutana aron among mas masabtan. Ikalipay po namo nga makibaw mi og taga-asa mong dapitan na minaw sa ato ang programa kay lain-lain ang platforms na karon dili lang sa radyo no mapaminaw ang ato ang programa na atay DYHP RMN Cebu nga Facebook account with 1 million followers yahoo og naabot ta YouTube channel mao na ay namo pagdugay hay padagyod na kay para makibaw pod mi og taga-asa mo no. Thank you sa tanan nga mo nagpadayon og pagpaminaw sa ato ang programa. Ug di man ganinyo mapaminaw live na ag YouTube ug Facebook ha. Thank you also sa mga nag-like ug nag-follow sa Elaine Tantengco Bathan nga Facebook. Guys, hangyo ko, please like and follow The Law and Me by Attorney Elaine Bathan. Naapod na sa Facebook. Ako na siyang gisugdan nga page para sa mga kaalam ug mga additional nga mga discussions on legal issues in my hope no nga mas maduol ang balaod sa katawhan. Punto legal of course, karong adlaw ato ang letter sender si Rosemary, 18 years old, single na asa taga Villa Hermoso, Negros Oriental. PSA nga documents o birth certificate ang iyahang problema kay wa nagtugma na ay mga discrepancies. Unya nagskwela ra ba ni si Rose? So muna ni iyahang problema nga basin magka-problema siya ini graduation niya. Very good ka Rose Marie for being in school. Padayon gyud og eskwela ha. Di ni concern
sa sinugdanan pa lang ingnon ti ka makagraduate ka, dili ni siya serious nga concern nga maoy makapahunong ni mong eskwela or dili makapag-graduate nimo. Pero tubagon gyapon na kay imong mga pangutana, girl, okay? Una, okay ra ba nga magdala ko sa apelyido sa akong papa bisan dili pa kasal sila mama pagkataon nako? Kay nipirma man sa likod sa ako ang birth ang akong papa nga gi-acknowledge ko niya. That is correct and yes, okay ra. Ang imo halang status dili ka legitimate. Acknowledged lang ka, no, nga child sa imuhang papa kay natawo man ka nga wa na minyo at that time nga dili minyo ang imong mamagpapa. But yes, okay ra dalhon ang apelyido sa imuhang papa because naa may pirma sa birth certificate nimo. Na may ngan si imong papa, acknowledged pagyud ka. So okay ra. Go ta diri day. Ikaduhang pangutana. Pag high school kuno niya gipangayuan siya sa iyang maestra og PSA birth certificate. Apan ang resulta kay ang apelyido sa iyang papa mauman hinuon iyang middle name. Ngano man kaha ni? Dako ba ning problema ha? Medyo magka-problema gyud ta because di man mao, no, ang gimando sa balaod kay pagkataw nimo wa na minyo ang imong mamagpapa, wa gyud unta kay middle name. But ang apelyido nga nakabutang nimo ang apelyido sa imuhang mama pagkadaga. Sayo pagyod ug naa man taga ni middle name, ang middle name unta sad sa imuhang mama, dili apelyido sa imong papa. So kinahanglan lang gyud na siya Osbon, no? And it change kay tangtangon one line in one of the lines din sa birth certificate. Now, gilihok day na sa imuhang mamagpapa ang kanang imuhang birth certificate. Kay nakanote na sa kay kung maminyo manggod ang ginikanan, no, sa katong bata nga wa pa nga gianak sa wa pa nakasal ang iyahang ang mama, wa pa sila nakasal, nahimo manggod siya nga kung maminyo ang the same parents, malegitimated ang bata, ma-converted ang iyang status from illegitimate to legitimate. Unsaon man, ipakita ang birth certificate ug ang marriage certificate. Tan-awon, kinsa may papa diring nakabutang, kani, pareha. Kinsa may mama, mauni, nya, naminyo na ni sila. Yes, naminyo sila kahuman gianak. So, mahimo siyang legitimated. They went through it, just explains ang pasabot anak day, Rosemary, nga giprocess days imuhang mamagpapa ang imuhang birth certificate ug ilahang gihimo ka nga legitimate child nila kay gikasal man sila. Ikaupat nga pangutana, unsa may akong buhaton nga mo graduate na baya ko sa senior high school. Pwede ba ko mag-promissory? Una sa dili ko pa mapausab ang akong apelyido. Dili naman gud na nimo usbon ang imong apelyido. Naka-note na siya nga legitimated ka, sakto na gyud na ang imong apelyido sa imong papa ang dalhon. Ang problema nato diri dapat ma-erase to ang middle name nimo nga maoy apelyido sa imong papa. Maura gyud na. Igo ra gyud ka mo adto didto. Di ko sure ug musugot ba silang promissory. Makagraduate ka pero ang kanang papel sa imong transcript of records ang sundon ang imong birth certificate. Kung di ka gusto nga naay problema, dalian na naglihok. Kung naamang gani na narehistro sa Villahermoso, adtua lang dito ang local civil registrar day, dali ramang kaayo na pagpadala lang og birth certificate sa imong papa, birth certificate sa imong mama, imong birth certificate ug ang ilang marriage certificate. Mausab ra gyud na dayon. Ay lang nagunya-unya, i-priority lang gyud na. No, dali ra gyud kaayo na. Ikalima o katapusang pangutana, kung mapausab ko sa akong apelyido, asa man ko moduol ug pila man sad ang magasto. Kung dili ni mapausab inig abot sa panahon mo trabaho ko, maproblema ba ko anig process na kog sa mga benefits? Dili man, pero ang sundon gyud ug unsay naa sa imong PSA. So usbag gyud na ang imuhang PSA. And dali ra kayo na ako nang gisulti nimo unsay mga requirements nga imong kinahanglan andamon, pag photocopy na lang pud siguro og valid IDs nila, nya dalhan na didto sa local civil registrar ug asa na rehistro ang imong birth certificate. Dali ra kaayo na. That is the only way kay ang PSA manggod ang sundon sa eskwelahan. Ang PSA sad ang sundon sa mga legal nga documents. Ug di na
Unya ni mo usbon, mao gyud na mo gawa sa imuhang SSS, sa imuhang passport, sa imuhang driver's license, puhon, 18 na baya ka. So better nga imuhan na lang ng lihokon. Kausang lihok, wa nay hassle for the rest of your life. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tataka remen, daghang salamat, maayong adlaw o Viva Pit Senyor! Handumana sa kaaw. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong suwat tampo. Ako si Ann. Kining maong kaagi ni sa akong iyaan nga si Tita Jaya. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Dreaming of You. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? May ganing sa kababay nga taga Cebu City. Ang atong matatampo, nagdasingan nga Ann. Nakoy bad news nimo. Unsa man na pa? Pasensya na ka. Pero di na ko makapaeskwela ni mo college. Mao ba pa? Wa ko'y mahimo anak pa. Unsaon nga pobre man ta. Nak. Kaluoy ko day ni mo, day. Mao lagi Tita Jaya, uy. Naglisod naman gud si Papa og buhi namo sukad nga dibiya si Mama. Pero nakasabot naman sa dinoon ko, Tita. Enogon kaayo kay maayo bay ang takas klase. Tabangan ti ka. Tinuod ka, Tita? Oo, ako'y pa-eskwela nimo. Pero, anihin na kabuyo o ba nako? Sige, Tita. Ako ingnan si Papa. Sige. Kana pa nga magkapadayon kag eskwela. Salamat, Pa. Dili magpabadlong si mong iyan dito, ha? Opa. Day, si Kuya Jerome nimo, akong uyab. Han, si Ann, akong pag-umangkon. Hello, Tito. Hi, Ann. Oh, naginuktok lagi ka diha, Tita. Naala ko'y gihuna-huna ba? Bahin na mo ni Tito Jerome nimo. Nga naman, Tita. Naamoy problema? Wa man. Pero, 7 years na magud ming manag-uyab. Pero, wa pa gid siya mag-propose na ako. Paabot lang, Tita. Bas hindi ay og naana siya plano pero nangita pa siya timing. Maayo unta. Oh, Jaya, will you marry me? Han, seryoso ka? Uy, saan mo na binuangod? Yes. Yes, Han. Magpakasal ko nimo. Gamay na likuwang. Ready nang among kasal ni Jerome.
Hello, Han? Han, muna ako sa bahay, ha? May importante tayong istoryahan. Sige, Han. Han, unsa ka kung ipuspon lang na nato itong kasal? Unsa? Ano man? Han, gusto na ko nga mo mabdos una ka, una tayong pagkasal. Ha? Sige. Kung mo'y gusto ni mo. Unsay result, tita? Negative gihapon. Dili naman siguro ko mumaptos. Tita, ayaw pagsulti, ana. Mas maayo pag magpa-check up na lang gid ka. May pikos ka. Mauhinungdan nga maglisod ka og mapdos. Unsa? Sa ato pa, dili ka mamablos. Wa man hinoon mag-ingon nga dili ko mumabdos. Pero naay mga gitambag ang doktor nako. Kinahalan ko mag-exercise. Di ko paabot na eh. Dito yung pagkasaloy. Ha? Han? Magbuwag na ta. Jerome? Sakit kay mong gibuhat na ko, Jerome. Ganang niabot pa man tag 7 years kung magbuwag raman data. Ganang ingon ani man kasayo ni mo ang tanan. Tita Jaya? Tita, ayaw na paghila katotohan na, uy. Tanawa. Samtang ikaw, pila na kabuan nga nagilakhilak din hi. Si Kuya Jerome gikasal na. Og mabdos pagit ang babay. Unsa? Bangon, tita. Ipakita tong isog na Tita Jaya nga ako na ilhan. Oh, asa man ka, tita? Nagdahan lagi kag boxing gloves. Magboxing ka, day. Muadto kog gym. Kana! Balik alindog na this. Muslim na gid ka, ana, tita. Sugod ka ron. Mas nataga na ako priority akong kaugalingon, day. Panggaon na ako kung kaugalingon. Day, ansay tanaw naman niya akong dress. Nice, tita. Asa mo di ka? Na ako'y date. Wow! Kisa mo ng swerte nga lalaki ba? Coach sa gym, day. Sumaya lang ako, good. Go, tita! I love you, Jaya. Marcos, sure ka? Sure kaya. Unang kita ko palang nimo. Nakaingon ko sa kong kagalingon nga nguning bayhanang akong dadon sa altar pohon. Marcos. Ha? Uyab na mo? O, day. Unsay dugayan? Congrats, tita. I hope ka mauna gina ang lalaki para nimo. Maayo unta, day. Kay dili na ko gusto masakitan pag-usap. Mahal, magpakasal na. Ha? Kasal dayon? Pila palang ganito kabuan nga manag-uyab? Dili ba siya nang gidugayon, mahal? Sumagod. 7 years mo si mong ex. Kaslo nun unta mo, pero unsay nahita mo.
Marcos. Gusto na akong mahigot ni mo. Please, mahal. Sige, Koyd. Yes. Thank you. Thank you. Thank you. Ako kanagat. Imo na ko, Marcos. Dali na. Magbuhat na tag, baby. Marcos, dili para ba ko sigurado kung makahatag kong baby ni mo? Na ako'y pikos. Mahal. Magkahatag mo ka na ako, dili. Huwag ko'y labot. Naibaw ko nga mas maglipayon ko kung natay anak. Pero, kontento na ko nimo. Marcos. Unsa result, tita? Positive. Positive. Ang gusto ko. Congrats, tita. Late at night when all the world and I wish on a star that somewhere you Swerte kaayo si Tita Jaya, kay nakakita siya og lalaki nga nagmahal niyag tinuoray. Og mao ni share ko aning iyang kaagi. Kay gusto kong mo share sa mga tigpaminaw. Kung unsa ka importante nga mahalon una nimo imong kaugalingon, una ang ubang tao. Kay ang tao nga para gid nimo, dili og dili na mo biya nimo bisag unsa pay mahitabo. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Mao kita mga higalang kaagi ni Ann nga taga Cebu City uban sa awit ngayang kipangayo awit kirekulahan Dreaming of You. Ang mong kaagi gibata no doon sa radyo ni Carol Marie Hikain udubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga hikalag mga sukin ti paminaw kinasingkasi ko gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayo, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. So I wait.